ato nga pamalandungan ang 7 ka mga pulong nga gilitok sa ato ang manulubos dito sa krus. Pasyo na taliabot na usab ang piniliay ug niining panahon sa pagpangampanya sa mga magpapili nga moalagad sa atong katilingban. Asa man kita dapita ikaplagan? Hain man ang atong lugar isip mga binunyagan. Ang uban simple lamang ang kabalaka. Hain man ang akong bahin. Buot pasabot ang iyang inangayan. Unsabay angay. Dili kinilayo sa pangutana sa usa ka kriminal nga didto sa kilid ni Jesus nga nagbitay usab sa krus. Kining atong silot angay kanato. Apan kini dili angay kaniya. Wala siya'y sala. Usa sa mga tuyo niining mga pamalandong sa 7 kakatapusang mga pulong ni Jesus dito sa krus, mao ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon diha sa nagkadaiyang paghitabo sa atong katilingban. Ang atong kinabuhing Kristiyano nagpabilin ba lamang sa atong pag-ampo o pagluhod? Atubangan sa mga kalisod sa atong mga kaigsuunan, nagpabilin ra ba kitang nagtan-aw samtang naglingkod? Atubangan sa kagubot sa politika o panag-away sa mga gamhanang pamilya, magpabilin ra ba kitang dili matando o dili magpakabana? Angay kita nga mabalaka, kaya mga daotang tinguha nga hinungdan nga namatay ang Ginoo nga atong gisimba. Sa makausapa, adian na pod sa atong taliwala. Kung kaniadto ang mga gamhanang nagbutang-butang og sala, bisan sa kainosente niya, karon ang pagpamakak sa makausapa, gipahari na pod nila. Niining binag-ong panahon, kining dagway sa bakak na bag-o usab. Tungod niining puntuha, si Jesus mituaw sa makausapa. Amahan, pasayloa sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Dili baya hinuon ta makabasol nila og basta-basta. Uban sa pagsalig sa tawhanong kaayo, ang pangita natong tanan, maubaya ang gisaad nga paraiso nga atong gilauman nga mahatag usab dili kanato. Karon adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Apan kuwang sagiya mga saang kita, kalibutanon o kinaugalingong kalipay ang atong dalan nga giagian. Napadaklin ang hustisya o kangayan nga angay unta nato nga ipasulabi karong panahon. Dili pud kita kawad-an sa paglaom. Ang atong kasinatian sa pandemya o sa bagyong Odette naghatag kanato og kadasig tungod kay taliwala sa kalisod. Daghan kitang nadunggan nga mga sugilanong makapadasig ug makahatag kanato og rason nga pwede padiay mo laom bisan ania kita karon niining gubot nga panahon. Ngadto sa iyang inahan o sa iyang pinangga nga tinun-an, si Jesus mipabilin sa bukat nga mga pulong sa pagtugyan. Babay, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Sa mga kalisod nga atong nasinati, wa kita biyahe sa usag-usa, o bisan
wala na kita'y para sa ato nakita nato nga ngadto sa atong daghan kaayong mga higala kita kanunay naningkamot nga magpakaanaa. Hulagway o kasinatian nga nagpakita nga kita giatiman gihapon niya bisan nagtuo kita nga wala na gyoy atua. Bisan tuod tungod sa tawhanong pagbati makapangutana pud kita nganong gibiyaan man ta. Pero niining panahon na kahibaw ta nga dili tinuod og mulabay ra sama sa pandemya ang milabay nga bagyo nagpalig-on sa atong tawhanon ug nagpamatuod nga kanato nga nag-uban ang Ginoo. Magaguol lang kay sa atong pagpagita sa Ginoo. Panagsa mudako ang atong ulo. Nagtuo kita nga ang atong tinguha mao nga kadto sayop di ay ang atong gipangita sa atong pag-ingon giuhaw ako. Niining mga pamalandong atong isibo ang atong kauhaw sa Dios ng panglantaw aron kining tanan atong mapahiluna sa katapusan ug makaingon pud kita nantuman na. Kay mao man kini ang atong katagbawan o kanunay nga gilauman. Ang tao nga atong giampuan, ang tao nga atong gilauman nga sundon kay siya man ang atong sangputanan sa katapusan o kanunay nga nakasabot kanato tungod kay siya mibuot man nga mahimo nga tao o ang tawhanong kinabuhi iya manggipuyan. Usa ka kinabuhi nga ang katapusang mga adlaw nga napuno sa mga pag-antos, kasakit o kahigwaos sa pagbalos sa gugma. Nindot kaayo kini pagpasabot sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Wala kitay labaw pari nga nakahimo pagsabot kanato sa atong mga kahuyangan. Apan anaa siya nga sama kanato gitiptal o gisuwayan sa tanang paagi gawas sa sana. Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 15. Kining mga pulunga o ang atong mga pamalandong walang magpasabot nga ang pag-antos ra gayon ang labing importanteng bahin sa kinabuhi ni Jesus. Tinuod man nga sa milabayng mga katuigan o sa kasaysayan sa atong pagtuo adunay sobrang paghatag o pagpasabot sa mga pag-antos ni Jesus. Apan atong bantayan o sabton ang pagtanaw kang Jesus isip tao nga puno sa kasakit magpaubos sa ubang bahin sa iyang kinabuhi sa pagpangalagad nga usa ka kinabuhi nga puno sa kalipay. Malipayon ba yan nga tao si Jesus nga naghatag o kalipay sa mga tao nga nagpalibot niya ang iyang mga pag-ayo sa mga balatian sa katawhan sama sa tao nga bakul sa dugay panahon sa babay nga gitalinuan sa 12 ka tuig sa batang babay nga gituuhan nga patay na kini sila mga sugilanon nga wala lamang nakapa hanggang sa mga tao nga nakasaksi niining mga hitabuan kundi labaw sa tanan nagdala usab og dakong kalipay ngadto kanila og naghatag og bag-ong rason aron mupadayon aron nga mulaom sila. Apan kining mga pamalandong nga atong madungog karon nakasentro kini sa kung giunsa sa mga pag-antos ni Jesus sa Biyernes Santo nakatabang kaniya sa pagsabot kanato sa mas lawom nga paagi. Tinuod si Jesus matuod nga Dios o matuod nga tao. Sa ato pa aduna siya Dios nung kahibalo
apan kay siya tinuod manusad nga tao, sama sa puntot sulat ngadto sa mga Hebreo, wala kita makigpanaw sa Ginoo nga layo ug hawa sa atong tawhanong kasinatian. Wala kita mag-ampo sa Ginoo nga dili makasabot sa atong mga tawhanong pag-antos. Ang atong Ginoo wala magtan-aw kanato gikan sa langit lamang, ug nga nagsun-ong kanato uban sa aluoy lamang. Daw samag adunahang tao nga mulabay sa usa ka tawo walay puloy-anan nga nagkagidlay sa dalan ug moingon lamang pagkaluoy ni adtong tawhana. Hinunua, aduna kitay Ginoo nga nag-antos pag-ayo, ug sa inyo madungog sa mga pamalandong nag-antos sa samang mga pag-antos nga atong nahiaguman hangtod karon. Sa ato pa, aduna kitay Ginoo nga kanunay nga nakasabot ug mibati kanato tungod kay siya mismo nakasinati man sa atong mga kalisod. Wala na'y mas laom nga mas hiniusang pagbati nga sama niini ug niining mga pamalandungan ubanta sa pag-ila sa makausapa sa Ginoo nga atong kinabuhi kanunay nga nagauban kanato sa sintudo. Sa katapusan, uban sa mga panghitabo niining atong katilingban, bag-ong dagway sa baka, paglimod sa kamatuoran, inhustisya o walay kaangayan, nagkamahal nga mga palitunon o nagkikiwaos nga ekonomiya, ang pait nga mga epekto sa pandemya, bagyo o kangisdanan, kagubot sa kanasuran, pagpagita o katumanan sa mga panghandoy o sa katagbawan, dakong hitabo sa atong katilingban o kasaysayan. Panagbingkil sa mga pamilya, sa mga politiko, sa nasod o sa kalibutan. Ang pagpagita sa hustisya sa mga biktima, sa mga patay, ato kini silang iisa ngadto sa Ginoo kansang kamot maurag yun ang atong bugtong nga katugianan. Kay diha sa ikapitumpulong si Jesus miingon, Amahan, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Kay sa daog kadaugan o kasakitan, sa panaw sa sinudo ug niining tuig sa paglaom, siya man ang atong tinuod nga kauban o kalauman.